So for today's video kay mga to di ay miog bonbon baybayon seafood. So na ako ni daghan dito nga mga seafoods guys. So let's go. Dali. So padung nata sa bonbon kois. Bonbon baybayon o baybayon seafood. Sa Katarman liluan na siya kois na himutang. So first time ni nato kois. So nag-Google Map lang ta direng dapita kay medyo dili kay ta kuan. Ha? Okay guys, na nami sa bonbon. Okay, so pila ra may pagdagan guys, naabot na kita direng dapita sa Katarman liluan. Bonbon baybayon seafoods. So inyo lang i-Google Maps simple ra jud kaayo so makatultol ra mo. Kami kay first time ra pa jud ni namo nga anhi mga guys, so nindot jud kaayo ang palibot niya. Baybayon gyud tinuod pero grabing tao guys, as in grabe kadaghan. Pero karon unsa na rong orasa kay alas 10 o alas 10 sa ni ari, grabe kaudto na guys. So tan-awan ninyo daghan kay mga naka-parking din ha. So ati man ni ang agtang. Daghan kay tao guys. O dito o. So dali na guys, ana. Okay, so voice over lang kita diri mga kois kay di matabang ang hangin. Grabe nagbaguros. Di na madungog mong tingog. As you can see sa ilang mga tulda, grabe palit-palit ang agi kois. Alas 10 sa buntag pa ni kois. Pero grabe gyapong tao, kadaghan. Domingo. Domingo ni siya nga adlaw Domingo. Ana mga kois, kailangan buntag mo ari. Naikap-kap, tagpila. Palit ko kuan lang duha. Kap-kap kois o. Grabe kois, dali na mo. Every Sunday naman ding tao. Ay kadlaw? Pwede manginhas. Tag cheese no? Ala pwede i-close. Ay, kunyaran ako kanon. Okay guys, mga antag kap-kap. Baligyan ni ate. Dali. Okay, kamo na lagi buhat. So pwede ta manginhas diri. So atong i-try o panginhas. Manginhas ta ha. Baligya guys na mangga. So nakikchika pa si Manoy. Yan ang kaila. Silingan siguro guys. Yes mga kois, voice over na pud si Manang kay grabe ka kusog sa hangin. Unya ari ta diring dapita kois kay mananaw ta ginason. Mananaw ta ginason niya akong gibiyaan akong kauban dito kay nagchika pa perting dugaya. Nya samtang ako diri hala enjoy. Grabe kadaghang tao kois. Nag-iya lang yun na sila tapok-tapok din ha ba. Grabe kadaghang tao pero nagbaguros ang hangin. Grabe kadaghan. So every Sunday na gidiri ang mga tao. Mag-picnic so ali na mo. Feeling. So ako ra usa kay itong aragi hapon dito ang nagmaritis. Na dito guys. So ako diri kay nagnaning ko. Manginhas nagsabay pero manalog ko sa bahag-bahag ko eh. Mura gataok siya guys. Gataok. Gataok siya dito nagmaritis. Ilang ko ka kay murag subaki. Gataok siya kay ang iyahang ko ang tubig kay nagpadong diri. So na dire magmata ta diri guys. So diri kapita guys kay nay bahag-bahag. So wala tay nakita kay dita ka mao. Dita ka mao mo mata. Pasensya na. Pero diri dapita atong tan-aw.
ka maumumata ko iso eh. Pero atong testingan. Uy, murag mauna ni. Uy, tanaw. Shit. Hello, nakakuha ko, boys. Wow, shell. Yes. Nakakuha na ko shell. Ah. Magmata pa tabi. Ana ra kay boys. Ay, dali. Nakakuha na ko, boy. Wala na ko na zero. Nakakuha na ko. Wala, la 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 la. Nadara, boys. La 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 la. Oh, tibuo pa siya, boys. Oh. Wow. Wala. Uli ni siya. Kita ko taglain, di. Tinaning kamo. Tagnaning. Oh, bahala na mo din. Yeah. Ay, gamay nga pasag, boys. Lala. Sini. Gamay. Hala ka din ha. Hindi magpadakop. Chang. Oh, nasyas. So ako dari kay nagmata ko. So kamao na dahil mo mata no. Nawahan. Pero murag mahadlo ka boys. O din ni siya. Suwaki. Kinanana oh. So boys, ako na lang ni siyang ibilin kay gamay ra ka istanan niya. Nami nakitaan. Dili lang kumudala kay makatunok. So ana ra na makitaan ra nas uban. Ato ni siyang iuli. So diha lang ka ha. Kay gamay niya usara pud ka buok. Diri boys. Pili mo mangari, dali na mo. Wala gipaabot. Daghan kay tao dito eh. To sa entrance niya nasa diri. Na diri. So pwede kaayo mo mag-picnic. Dali na mo first time na mo antikan karon. Kay giingnan mi ni China. So first time. So karon alas 10:30 na manguli na mi. Okay. Asa naman ko ako nakitaan? Murag na ako nakitaan nga shell. So, pero makuyawan ta ko is kay daghan kay bagbahag kay anak ko. Daghan kay tanan. So nagtaob na. So manguli na ka. Manguli. Yes. Panik ko diri guys. Nintag na ayun pa ko sila. So manatag kuan. Panginhas nga walay ko pa. Nya karon. Ari sa dali. Nay mga sinako kaayo nga mga kuan guys. Sinako nga tanaw na kuan imong ragsaang or kanang suwaki man sa garan guys. Atong tanaw. Sinako murag basura na. So pwede mo mag-abang diri og lami isa. So daghan kaayo siya guys. Tanaw. Grabe. Grabe ka daghan. Sabay ang panahon yung pesta na. So arita din. Grabe ka daghang tao as in. Sunday, pwede mo mga adlawon diri guys. So nasa yung kaayo gyud as in. So daghan kay mga tao dito. Pwede mo mag-abang
tabang og table. Oh, pwede ninyo na doon ang yung table dire sa may tubig. So as you can see, so nara sa ayan sa mo. Kung ganahan gutomon mo guys, nara diri ang pagkaon. So nay pagkaon din ha. Di mo magudman. Balik sing pinta. Daghan guys tanan, dali na mo para gyud abot. Kapalit ang sing pinta. Sulod sa bahay na guys na. Kapoy so nako kakaon. Unsay malanay, pataka ramang ka malanay ka malap. Kuan, kagahi. Lang sa ni. Ay, honey. Honey. So honey. Honey day. Honey ko iso. Baka man ang kuan. Pila po? 350 sila niyo. May mga bata. Bata na ito. Layo pa ba dugi dong? Taga namin mo yung ingana gano. Sa dadala. So ari na mi kois kay puwerte nang utto alas 12 tik pani utto na nya maglaway rata sa mga baligya. So mao na nga ni palit rata balik 50 ra oy. Okay, that's it. That's it for today's video. Dali na mo sa uy ari na mo sa kanang Bonbon Seafoods. Okay ba ko? Uy ari na mo sa Bonbon Baybayon Seafoods. So dira ra ko sa so medyo sudlonon siya pero pwede ra mga tanaw eh. Nya to nami sige na. Bye. So that's all for today's video. Bye.